Gipukos, gipukos. Gipukos ko nila pa uban jogging aning mga daging-ding. Kuyawa ay iyawa ni. No? Good morning. Naami diri ron sa SM nag-jogging mo. Jogging. Daday kay nagkiang-kiang na. Gipukos ko nila pa uban jogging aning mga daging-ding. Kuyawa ay iyawa ni. No? Iyawa sa akong mga kauban oy abtik man. Nai-concert ba? Natin yung mga outfit. Pilis na day, pilis. Ara, outfit ni Manay Yaw kayo. Muni mag-jogging nag-fish shield. Bawal man diri sa amo Nagwapo dahil joggingan dili. Pwede man di ay. Kanina unta tang kadlawon. Uy, gunit di pag-jogging. Unsang oras alas 6 pa ron. Wala pa itaw sa SM. Ami diri sa SM. Lagi. Gwapo dahil ka ay diri no? Landong. Landong ba? Dagang punong kahoy. Hindi naman nga tiguang. Ato tatas Bulacan. Uy, naunsa man ta? Mga tagbulak. Uy, magtanong man na bulak. No. Nahinay lumiglakaw kay. Sirado pa Sirado pa. Buti na kay sila Agong ipinturahan. Di ba pa bulak dayo? Naman gagmay. Ato ta dito. Dito sa bulak gagmay. Unay ga-jogging nga natin sa Taguanan. May tao. Hindi ta dakpon diri Jer? Hindi lagi si Jerky manager ko. Dakpon ba? Mas man tawa, di ka nagpas. Lagi sa taho ko eh. Dita. Kay taho ko. Asa? Ay ka na. Lagi sa taho. Man na sila sulupin Jer. Gusto ka kaon? Nalagutak ako, nasulit sa mukha. Wala ang ganing bulak dai ba? Dito sa Bulak. Gusto daw siya dito sa Bulak. Haptan na dito sa Sikyo. Kitaan na tata. Kuan na lang bulak na nang ni highway diri na. Ni highway Mura na kung tiil mo koon. Ni ang parahanan sa lanang. Mo ba niya kung naob ta diri mo ni sa ikulan? Oo na lagi. Dito. Ang namintura ba kuyaw kaayo. Ang pito. Diri ang linya, maglinya mo diri.
di pa sudlon. Wala pa i-abre nga laing tindahan kay hiun ba ko. Jollibee, naiiana ang taon. Ina sa Jollibee. Nato naman Jollibee layo kayo. Ay, asa mo ka nang hindi nga may Jollibee dito. A few moments later. Totoo nga to Wala kulo day. wala ano. Pahama. Ako maroon. Kanang gamay day. Kato ganing ano ako ro. Kato mo ni sana almost white na dili. Almost white katong naibula Oo. ma'am. Kato di ay. Wala. Pula ba dito ma? Maroon. Maroon. Murag maroon. Katong, kuan, talisay man to, lahi man to ma'am. Scattered man na ang iyang kuan mo ana oh. Talisay ma'am, mo anak. O may scattered gani ang iyang white, kuan hindi istim day. niya mo ana oh. Ang almost white ma'am, katurang. Kanang murag gulingin lang siya. Ay, imong hikap ganina. Almost white. Kato, talisay itong nag-anak ma'am, O nagbuka. ana gani lang siya. Clear na siya ma'am. Sumpay, para itong isa ma'am, itong green. Ano ang sa dito? Iana mo to ako pero yung ani color. Variegated na ma'am, kailan na siya. Kana nga talisay, Ay, ano ba ko din siya kay may ana oh. Kanina lagi ni sa tulubin ha. Day na. lagi gani mo, pero Kita ka sa tulubingan ana. Sa una po. Ngawi ko. Ang lain din ni siya je, almost. lahi ma'am, kanisad lahisad ni siya, naasad tayo si Milia ani katurao. Ay o tara ang sa milya ka. Ano pa din si Milya na pila to? Kana ma'am, Kana baka na almost white. so Gamay-gamay lang. tagaan ta kag 100 ma'am. Tay mas Ano, kato ubaw mas ko na. mura to gamay to ay 75. Green man to. Hindi 75 puti. oh green ma'am Ano din kanito. ang almost white. Pero pag nakita sa adlaw ma'am, naate ang white. Mo white siya no. Gapo Nasa day. white pero green gid siya mong kay katong almost white. Ang daghan gid ang almost white ko daso pareha ni. Dili din ni siya mo yung makatraan to sa talisay. Dili mo nasi ko tong talisay kay mudupa man gitong Ah, iyo. Scattered gani ang iyang kuan. Mo man gid nang iya ma'am nya kani. Ang ana ra na siya pwede bonsai-bonsai. Kung ano na siya. Ay, Pwede naman gyud kung to ibonsai ma'am. Pero gadupa gid na siya daan. Wag ko no ka almost white no ka. Oh. Man oh. 100 daw. Mandi. Ihatag na ako 100 no kay inani kay. Dadako nang yatag ni mo. Ihatag na ako 100 sa imo mo 150 man mo. Sorry sa amin unsa po kaibugan. Dear oh. Kay 100 ihatag na ako 75. Wag ko ni sa visa kay kumo
Initan ni mo gawas yung puti skilid, no? Ako ganinang igawas naman, kani ako ganin. Kanang mo gawas ang puti, dahil puti man ni siya, murag gwapo tanaw, no? Gapo po na siya, ma. Murag madlok man, tapos hindi mo buhi pa to. Pag mag-transplant ka, buhi naman na siya, ma'am. Nakagamot na gid na. Pero Gusto na kay tanong lagi man, ah. Marami na lang siya ipalingkod sa yuta. Kailangan na lang din yung isip ko pilit, ma'am. Na may dako, imo haton dito, doon dako na daan. Oh, ma'am. 350 po itong dako na daan, ma'am. Kani yung ani na ako, wala ko almost mo. Sige ning wala anak day. Hmm? Balik na lang yan na. Kita na magbalik, pwede. Dili. Ayaw, ma'am. Dili day. Dili ba dili ko sa akong palikon daw ba? Oo. Pwede day balian. Oh, Nino, pwede, ma'am. itukso. Pero kung kuan ka, pero gusto ko niyo mabuhian kung hindi ka buhian. Hmm. Pero basta mag-transplant ka, ma'am. Ay, may gwapo ka niya, siguro ang gwapo, no? Pero oh, 75 lang. Kato na lang, Bi, kay 100 ba ito, ma'am? 75. Tagaan tang 75. ganang maayo pa pagkaturok daw. Kani, ma'am, di kani? Hindi nagpaana siya, siguro. Lam- Di ba na Lahi siya? lang biya po ni ma'am. Wala po mangyap po ni ma'am. Kita kaayo. Unsa may imo ni ma'am? Nasa lubi diri. Sa malabi. Kani oh. Oo ka na. Alam mo puti day na diri kato na lang day oh. Oh, Murag mo puti siya kana na lang. Puti lagi kinitan. Kato isa kana. Ni ma'am. Kato. Kana. Oh. Puti day siya oh. Puti gani. Pagdad Kani siya kay wala ko ani. una na mo din himang buhi na gid sa. Gwapo ni oh kay mo Mm. siya ba no? Gapo. Puti sa May initan. ani siya ba oh? Oh, murag inana sila. Ya, ikaw na dahil maghimog. Kuan man mo sa imong iporma anak niya. Cultivate. Kay mo ani ra man na siya, ni imo lang anaon. Nya guys, nakita na mo. Bulak. Dagang kaayong bulak. Oh, mo na ang mga bulak diri. Guys, Ipakita to yung gipalit. uli na mi guys. Kasi magipalit. Dara akong gipalit mo. Snow White. Dili oy. Kuan. Kasi pangalan ko ani. Snow White. Dili Snow White oy. Sa pangalan na na. Nalimot ko sa pangalan to giingin sa babae oy. Isa na to is Almost white. almost white. Hindi na babay na muli na mi. Sa kaning lugar diri day. Kay perting kapuyan na. Tanaw ang mag-view guys. Oh. Kana ba isa ng lugar diha? Sa SM gyapon, Pwede- bata nag-skating. Pwede gyapon nagbalayan. Dili skating daw na diha. Skating daw na. Baka skate ka ng pa-slide snow ba ana. Bye-bye na. See you on my next vlog. And don't forget to subscribe na i-bell sa laom diya. I-click niyo para ma-update niyo ang aking vlog. Bye-bye. Bye-bye. Subscribe to my Lola! Click the button, subscribe to my Lola!